Ingon sa verse 3, kang kinsang pagdayan-dayan ayaw itugot nga kanang sa gawas nga pagdayan-dayan sa pagsalapid sa mga buhok ug sa paggamit og mga bulawan o sa pagsulob og sa mga abisti. Giingon sa pulong sa Ginoo, ayaw itugot nga kanang sa gawas nga pagdayan-dayan. Kini gwapo nga mga aritis, gwapo nga sanina, gwapo nga mga buhok, sinalapid nga buhok, pinariban nga buhok, gwapo kayo og sanina, gwapo kayo mga alas, bulawan. Murag angel tan-awon. Pero di ay demonyo o kasing-kasing. Dili ginabadani ang inyong mga bana anak sa pagtuo sa kamatuoran kung wala mo resulta ug maayo ang kamatuoran sa inyong kinaiya. Moingon siya dili na kamatuoran, piki na. Daghang mga asawa gastador kaayo. Sige lag Shopee, sige lag Lazada, halap tingala ang bana nga. Naana po niabot nga Shopee ma'am, Shopee sir. Uy, wa mo ko nag-order. Imong asawa sir, unsa man din na day ambot lang. Pertingisi-ngisi nga asawa, ang bana. Nagsuko na kayo kay sige order. Asawa, kay minyo naman ka, ang imong atimanon, ang imong mga anak, imong bana, then igo lang gud nga makasuot kag limpyong sa nina gud. No? Makaligo, makasabon o makapangarti gamay dili jud kay mura nagkaog ka na bitong phone shop bitaw nga daghan kay alas gabitay. Nya ano, mura nagisagpa og wala tuo kay pula na kaayo.